Hoy, uli na di man na imuha. Sugang mo dagat sa. Ay. Hoy, uli na di man na imuha. Bagrot naman sinay ko chilyo to. Ay kaluoy sa tiguang. Atong sana ko be. Ay kaluoy sa tiguang. Ay. Hoy. Hoy kaluoy. Naunsa day ka? Naunsa ka nay? Ha? Wala akong igukod. Igukod na ko na di man makuha nay. Bangon diya nay. Bangon nay. Nakaluoy sa tiguang. Bangon nay. Isa. Asa na yung mga anak di ay? Unsa na yung sa imuha di ay? Ano gikuha ng kwarta? Kwarta unsa bag? Ha? Kuan. Unsa? Life insurance. Life insurance? Oh. Ay nag-offer sa mga life insurance? Oh, nya. Ay, kapoy oy. Nya lingkod sa diyan, lingkod sa nay. Ay tabangan ta ka. Lingkod sa. Unya, ngano man ay nga taga-asa day ka? Taga-asa day ka? Nagakuan. Taga? Tunga. Asa tunga? Asa mo yung pamilya? Biyaan na nagatira. Ya. Nawa man wala ko nagukod, gusto kay mudagan ng babae. Lagi sa atong bayana. Ay kapoy ko oy. Di akong bag. Asa ba ni kagikanay? Ato tag barangay tara. Asa dapat yung barangay diri daw. Dito tara, ubanan ta ka. Ang akong bag lagi gusto na ko makuha. Wa lagi na ako nagukod. Na dito akong kuan. Unsa ni na life insurance ang ikuan sa imuha? Kuan man kayang gingong sa kuwadong kanang masakit daw ko. Unya? Kaluoy sa tiguang oy. Na daw ko kuan. Maunsa? Na daw ko mapundo. Unya, ning bayad ay ka. Wala gani ko ning kuan dong kay gilabni man niya dayon ang akong bag. Unya, kanang kinuo ko kaluoy. Ya nagtuo siya ato akong bag ug na atoy kwarta wala man. Kaluoy, uy. Wa jud ako nakuha nay, gukod nay. Kaila ka ato niya dong. Wa jud ko kaila to nay ay, gigukod na ako gani no. Sao na lang to akong bag dong naara dito akong mga ID. Hala, uy, kaluoy sa tiguang uy. Na dito akong ID sa kuan dong bus. Taga-asa day ka nay pa. Tanggalan day imong kuan nay, kalo nay. Ha? Tanggalan day imong kalo. Para makaila ko sa picturean ta ka ba para makita ka sa kuan. Kasi ari mo mga anak di ay. Ayan na lang ko picture dong. Dili sige lang, picturean na dali na ko alang. Kasi scammer po ka na. Dili ko alang, sige na dili man. Di na ko magpalig. Dili oy, picture sige na pakuan sa imong naunay. Ayan lang. Dili ba para picturean, nag-uwi na kay ka ba? Pakuan sa daw, sige daw. Hala. Hala, ikaw to scammer no. Hala. Hoy! Hoy, scammer ikaw tong. Hoy! Ikaw. Ikaw to scammer ba? Ikaw to scammer. Hoy! Pisi ka sa nagawa. Hoy, scammer! Animal ka. Scammer!